Actually, habang tiruan akong tikan. Bagkiro kagikan. Tapos, dapat matahimik ko, nakatulog ko sa jeep. Lampas. Nilampas ka, ma'am? Na. May adlaw mga bay, welcome sa akong very first vlog. Karong adlaw, pauli na kog balay, nya samtang naga-drive ko, naabot sa akong nahuna, ngano di ay dili ko magpasakay og libre. Tinuod lang diri sa Davao City, na akong yutang natawhan, isod na kayo ang pag-commute, labi na kung peak hours. Halos adlaw ko nagahatod sundo sa akong mga anak sa eskwelahan, ug permi ko makakitag mga pasahero nga nagtapok, nagulat, naginilugay sa pagsakay og jeep or taxi. Medyo maluoy ko makakita silang sitwasyon, pero sa una, hisitant pa ko magpasakay. Safety first gyud akong safety ug ang safety sa akong mga anak. Pero karon summer, kay ting bakasyon naman, wala na'y klase ug medyo taas-taas na akong free time, medyo nagkalakas kog loob ug nibalik ang akong desire makatabang maski sa simpleng pamaagi na lang. So here we go, mag-offer kog free rides para sa mga deserving Davawin nyo. Of course, mamili lang ko, dili lang kay para sa akong seguridad, pero para sa mahatagan nato ang insaktong tao na atong malibre o pasakay. Basigikan pa siyang trabaho, eskwelahan, palengke, o gikan pa og ospital, random pick lang ni mga bay, but genuine nga tabang. Kini akong gamay nga paagi sa pagbalik sa community, maski dili ta dato, bisan ordinaryo lang ta, sa ginagmay nga pamagi, makahatag ta og kalipay o kagaan sa adlaw sa uban. Dagan-dagan na sab kog napasakay nga libre sa mga musunod nga vlog. Akong i-share ang ilang mga istorya. Mga istoryang nyano pero maka-inspire ang makaparealize sa tuwa na we must be thankful sa atong life. Mga istoryang dabawin nyo. So this is day 1, mao ni ang nahitabo. Paminawa, tanawa, ug ubani ko sa akong journey. Mao din ako ang official nga Facebook page, Junkie Boy TV, free rides. So nangita kog mapasakay. Kinsa ka atong swerte na commuter today. Asa ka paingon, ma'am? Asa ka paingon? Bagkiruan ka? Okay lang si mo, librehon ta kasakay padulong nito. Okay lang si mo, librehon ta kasakay. Dili man, libre. Libre. Dili ka, ma'am? No! Sige, ma'am. Magkiruan ng dato, layo-layo, libre ba tayo sakay? So, libalibad siya. Okay lang. Hindi na ito mapugos ang tao, mapasakay o dili. Oh yes. Artlist.io. Kini. Hindi na ito ni. Okay. Hello, ma'am. Asa ka mo ato, ma'am? Asa ka mo ato? Magpalibre sakay ko. I-appeal ta ka sa akong content kung okay lang si mo Sa Facebook, makita ni mo ni. Okay lang si mo Dakuan ko. Asa ka ba ito, ma'am? Yatod ta ka, ma'am. Bangkal. Pwede kayo, ma'am. Tara, ma'am. Okay lang si mo lagi. Kung wa kayo isalig, ma'am, pagtawag, pagpindot na daag 911. Padakop ko. Sige, ma'am. Ali, ma'am. Ay, diri ka, ma'am. Ay, Diri ka, ma'am. Kaya ako'y gamit, ma'am. Okay. Kana para safe good mo, ma'am, nga diya. Mo sa likod. May hapon nimo diya, ma'am. Ako rin si Jungkoy, ma'am. okay. Asa ka dito sa bangkal, ma'am? Ay, pwede kita ka mahatod. Door to door pa. Artlist.io. Oh! Pwede. Wow! Wala na niya akong tabang, ma'am ba? Community service, gani, ma'am. Okay. Mo na lang ni siya, ma'am. Kay, sa karong panahon, ma'am, good, ma'am. Marag maglisod mo sakay karon, ma'am ba? Yeah. Sino yung pangalan ni mo, ma'am? Akong, ang Inday is, ang tinuro ko nga pangalan is Carlita. So, Madam Inday na lang kung tawag si mo, ma'am, ha? Okay.
Actually, bang tiruan ako gikan. Pagkiroan ka gikan. Tapos, dapat na timing ko, nakatulog ko sa jeep. Lampas. Nilampas na ka, ma'am? Na. Sige lang, ma'am. May problema sa ma'am. Kaya mamukaw, gigo, ma'am. Kaya ang sa jeep, ma'am, dili na sila kapukaw siya sa likod. Kaya layo, ma'am. O di ba? Historiador kayo inyong driver? Dili jud, maboard ng pasahero no. Pero maglisod po, gamay. Oo, maglisod kay. Oo. Akong trabaho, pinasapasay ba? Nakoy amo, tapos, siyempre single mom. Oy, single ma'am. Nag-voice over ko ani nga part kay si Ma'am Inday nag-share og personal kayo nga mga detalye. Out of respect sa iyang privacy, dili na ko i-appeal tanan sa vlog. Pero para mahatagan mo gamayng background, si Ma'am Inday usa ka single mother. Na siya upat ka anak ug sadly di pahulay ni ang iyang bana tungod nagkasakit. Grabe gyud ang iyang pagpaningkamot kada adlaw. Walay reklamo, walay undang, kay para sa iyang mga anak, siya ang nanay, siya pa ang tatay. Siya ang kusog sa ilang balay. Baka inspire kayo iyang istorya, maka-remind nga dagan sa atong palibot, silently nagpakabana lang. Silently sad, nagpakahago. Mao nga saludo ko. Saludo ko sa iyang kusog. Sa iyang kasing-kasing nga palaban kaayo, mo siya galigi nga wa matandog, bisag giulan, gibagyo, giinitan o giabugan sa kalisod. Ug dili lang siya. Saludo ko sa tanang single parent diha. Kanang nagmata sayo, nagtrabaho, tibok adlaw, nya pag-uli, sila gyapon ang muluto, mutabang sa assignment sa estudyante, mutubag sa mga pangutana sa bata, bisan gikapoy nagikan og pantrabaho. Saludo ko sa inyong gugma nga walay kondisyon, sa inyong sakripisyo nga walay gipangayo nga kapalit, sa inyong paningkamot nga kada adlaw ginibuhat ninyo para sa inyong mga anak. Bisan pa og walay makakita, walay makadungog, kamo ang tinuod nga champion. Kamo ang inspirasyon. Ug maski simple ra ni nga sakay, hinaot nga makahatag og gamayng paulay sa imong adlaw. Ma'am Inday, maski pag nilapas ka sa imong lugar na atuan, ma'am, kay nakatulog ka sa imong kakapoy, sa imong trabaho, unta na appreciate nimo akong libre nga serbisyo sa paghatod sa imong destinasyon. Padayon mo, kay paduong mo sa lugar nga gitakna para sa mga kusgan nga pareho ninyo. Nakaabot na jud mi sa destinasyon ni Madam. Yung kanang kulangan. Ulang kini. Oo. Okay. Ma'am, daghang kay salamat sa pagsalig, Ma'am Inday ha. Tama. Sige, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Dahil ito nga Amping. peds. Jonky Boy. Oh, Jonky Boy. Tama. Jonky Boy TV. Okay. Salamat kayo, Dam. Oh. Nakatulog day si Ma'am Inday, gikan na siyang bangkiruan. Unya, pagmata niya, naabot naman siya og Juan, Pikinyo. Wala pa nung kabot Pikinyo. Anagid na, nakapoy siguro si Madam Inday. O, tong nalapas. Okay lang na. Basta di lang, moabot ang bukid nun po, yung pagkalapasa po. Istaan man din kayo sa loob din nga ni makatabang tag ordinaryong tao na makulitan na to sa karsada nga mapalibre na to sakay. Gaan akong buot, gaan akong loob. No? Willingness na to mutabang. Dili labag sa tong loob nga mutabang tang. Parehas lang ani nga need makalibre tag sakay. Mapalibre lang nato sila sakay. Bisan sa kalisod, si Ma'am Inday na pabiling ligon. Reminder para sa tanan nga nay paglaom, basta nay kasing-kasing nga musukol. God bless you, Ma'am Inday. Dagang salamat sa pagsalig. Kisa na po'y sunod na to nga lucky commuter. Abangan ang part 2 sa akong day 1. Busa at ngi kaninyo. Kung ganahan mo sa akong content, please like, follow, and subscribe.